Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dah wa ala alihi at-tayyibin wa sahabatihi al-ghurril mayamin wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'du. Fa ya ayyuhal musyahidun al-kiram, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iman tukman na ipagumantan uro naging utuay kadua penadalil iprimbutiran siku mga tao, siku mga awam. Aging utwa hadisu Aisyah karumaw Nabi sallallahu alaihi wasallam na mbelwe niram penaya dalil saya manan yan na kepakay kun mamagana sumia pantag kasabot pun sa Aisyah na manan yan na inisuguyin ito nakatiso hadis apian utul si Isa Bukhari katiso matniya an Aisyah zawjun Nabi sallallahu alaihi wasallam annaha kanat idha mata al-mayitu min ahliha fajtama'a lidhalika an-nisa thumma tafarraqna illa ahlaha wa khassataha amarat biburmatin min talbinatin fatubikhat thumma suni'a taridun fasubbatit talbinatu 'alayha thumma qalat qulna minha fa inni sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul at-talbinatu majammatul li fuadil marid tadhhabu bi ba'dil huzn, rawahul Bukhari. Mabagray mabuah hadis miyakatitian ko Aisyah akarumaw Nabi sallallahu alaihi wasallam askaniyang kun na aya ulaw-ulan yan na igiraad na miyatay udi na miyawapat apad sa pamilya niyan na ketimuon so mga bai amanan yan na ketimuon mambugyang uto ang mga bai uriyan yan na blablag siran inuntabu amalamba na so pamilya niyan amia pento to inuntabu amalamba na so pamilya niyan amia pento illa ahlaha wa khassataha thumma tafarraqna uriyan yan ang blablag siran na yabu malamba nagyang kuto pamilya niyan mia pento na uriyan uto na isugu Aisyah kaku aku kudin tindaan sa talbina mana niyan nakaku aku kudin na tindaan sa talbina na pakitinda iyan na uriyan yan na makimbaal sa siyantan pamakasir katano na lagi do siyantan na pagimbalan no mga lokostan makimbaal sa siyantan na pakisaug yan no nagyong kuto ayamanan yan na talbina gyung uta initinda talbina na isaug si isa gyung kuto siyantan na uriyan yan na tiroon yan akang kanurun ayamana nagyong kuto ayo to ditiruan wa isa sakang kanurun nagyong kuto pamilya niya yung uta pamilya niya na yamanan niya na niya pantag tigyan na kang kanurun kamata na tigyan na sakan na miyan kang ku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adin yan tiroon at talbinatu majammatul li fuadil marid tadhhabu bi ba'dil huzn di kundi tiroon no Nabi so talbina yang na talbina yamanan niya nang utwa siyantan asasauban sa talbina na mataan ko na so talbina tigu Rasulullah na mapapakadenggaw niya ng putwa kasasakit ko puso majammatul li fuadil marid mapapakadenggaw niyan agyong putwa kasasakit si ko puso wa tadhhabu bi ba'dil huzn na gumapapakadayan agyong putwa anday ni ba na sabagi ko mga rata ginawa agyang na hadis na piyaka mamsa kinuha na nadalil o mga tao sa kapakay ko na mamagana sumya pantag au ba di miya karaya-raya gagiyang ka na hadis na yami tuturo yan nagyong butuwa pamilya o Aisyah amya pantag na sira niya yamanan yan na siugwa isa aken si isa giyong utayamanan yan na talbina piyakitinda yan
Ilan yun man? So din so Imam Ash-Shafi'i na sa kanya ni Mia karini agsisagyan na hadis. Uwa. Inaloy o murid yan na siya kiniya Al-Muzanni, si iko kitab yan na Al-Mukhtasar. So Muzanni na muritanan o Shafi'i rahimahullahu ta'ala. Na adna kitab yan na pembetuan sa Mukhtasar. Na inaloy niya nung nangutwa ka tiruguro niyan. Aso Imam Ash-Shafi'i rahimahullah. Tigiyan na qala Ash-Shafi'i. Pitirwa tigiyan Imam Ash-Shafi'i. Wa uhibbu liqarabatil mayyiti wa jiranihi ay ya'malu li ahli al-mayyiti fi yawmihim wa laylatihim ta'aman yashba'uhum. Fa innahu sunnah wa fi'lu ahli al-khair wa illam yasna' lahum jiranahum ta'aman فلا خلاص لهم إلا أن يصنعوا لأنفسهم وعليه يحمل ما ورد في حديث عائشة رضي الله عنها. Kata miya karere agama nakatiru Syafi'i, Imam Ash-Shafi'i. Igu Imam Ash-Shafi'i aya ikebebaya akan natigu Imam Ash-Shafi'i o mga sisi pagumiyatay na gusto mga siringan yan na ipagumbalira na giyong kutua pamilya o miyatay si isang kutua gawiiran na gugiyong kutua kagagawiiran ayamanan niya na sang kutua gawi masusugot sila na ayamanan niya na buku kararantang adatiran si isa giyong kutua gawiin na gugiyong kutua kagagawiinan nun sa panganangkan kusog sila nun ayamanan niya na ikebebaya akan utu atigu Syafi'i sa mga sisi paganggutu amiyatay na gusto siringan yan na ipagbalira na giyong uta pamilya umiyatay sa panganangkan kusog sila nun si ko mga gawi si isang kutua gawiin na gugiyong kutua kagagawi fa innahu sunnah kamata na tigu Imam Ash-Shafi'i gito'y sunnah sa kanya ni sunnah ang utua yamanan niyan na so mga lulot o miya pantag na gusto mga siringan yan na sira ni pengbal sa panganangkan aparakiran kusog sira nun nagyuto at tigu Imam Ash-Shafi'i sunnah wa fi'lu ahli al-khair nagugianam panatigu Imam Ash-Shafi'i igalabak o mga tao sumusungkad kumapya na kataya wa illam yasna' lahum jiranahum ta'aman na uatigu Imam Ash-Shafi'i umanggulawla ada abamiyang mbaal o mga siringan niran apanganangkan parakiran kauto upamatigu Imam Ash-Shafi'i ka ayamanan niyan na ayamiyang gulawla na da amiyang mbaal kiran da miyang mbaal o mga sisi pagiran na gusto mga siringan niran sa panganangkan na parakiran ayamanan niyan da kuminwa sa sunat kakagiya gito'y sunat. Nayamanan niya na dami kepiaan, da kuminwa sa sunat kung mga lulot na gusto mga siringan, fala khalasa lahum illa ayyasna'u li anfusihim. Na diran kelidasan na tigu Imam Ash-Shafi'i. Makapagbalasiran sa panganangkan para sa ginawairan. Nayamanan niya na giyong utuamiya pantag na makapugunay siran makapumbalasiran sa panganangkan na para sa ginawairan. Kakagiya da mi kepian kung mga siringan, nagudap na mi kepian kung mga lulot, da kuminwa sa sunat, ayamanan niya na miwit kiran sa panganangkan, na diran kelidasan na tigu Imam Ash-Shafi'i na makapumbalasiran sa panganangkan na para ko ginawairan. Na, wa alayhi yahmil ma warada fi hadisi Aisyah radhiyallahu anha, nagyan na tigian na san marururan ang kutwa hadis wa Aisyah radhiyallahu anha. Allahu Akbar. Nakatatano. Di na miusayro na su Imam Ash-Shafi'i. Yang ka na hadis wa isa na siyanan marururan. O amay kumaw masumasa. Agyong utamiya pantag. Nada abakiran mikepiaan kung mga siringan niran na gusto mga sisi pagiran amuit kiran sa panganangkan. Na makapugunay at tigu Imam Ash-Shafi'i mangembaal agyong utamiya pantag sa panganangkan para sa ginawairan. Nagyan na natigyan ni mituturo agyong ganan na hadis wa Aisyah radhiyallahu ta'ala anha. Nabudin sa lakaw ayamanan yan na
Pihak anta panu nagi ngaya mga sabad ka mana niya na tigira nakatan kapakay suka pa maganomya pantag andun sana makatutori kapakay suka pa maganomya pantag sa salakawa mana niya na mga tap wah nagi na paninta ko Allah Ta'ala kesabutan tanwaya wah pada pernah daliliran ikatlo daliliran ikadua tu daliliran nagi na hadis Aisyah na ikatlo pernah daliliran Nagyang utwa athar amia panutul amia katitiyang ko Ahnaf bin Qais lamma ta'na Umar amara Suhayban ay yusalliya bin nas buwan kagunungan sa Umar ay mana niya naguwan niya kagunungan sa Umar na ini sugu Umar sa iko Suhayb kaya giyong kaya gunungi ko Umar na mata darus matay naguan niya kagunungan sa Umar na inisugo o Umar si ko Suhayb. So Suhayb na sahabanan at tagarum. Suhayb ar-Rumi, sahabanan at tagarum. Na siugo Umar so Suhayb sangutwa kaya gunungiron ada mata darus matay. Sambian niyan so Umar ko kapupagi mami ko mga tao. Si ko suldo talugawi. Kau to. Mana niyan na siguyan so Suhayb pupagi mamanian so mga tao si ko suldo talugawi nagusiguyan so Suhayb at tigyan na pupaganaan ka so mga tao si ko suldo talugawi hatta yastami'u ala rajul sa taman sa disiran makaturo sa ayamanan niyan na mama ayamanan niyan na isimbi si ko Umar kauto na isap na kinuwira na dalil kakatan na tigiran siko kaya patay Umar na mikakan sa mga tao piyagan na sa mga tao na karino to tigiran sa mapapakay nagiyan na miya kaliwaliwanag kanaubaya miya gana na baso pamilya Umar baso miya pantag kaya miya gana na susuhayb panduan to Umar kaya antap sa kaya pakapagana uno Umar nakagigiyong ko to ang mga tao ap kalimulimod miawi diran na akal wantay isimbiiran ko Umar sangot waya mana niyan na Oriano kapatay niyan nagyuto yamana niyan na siugu Umar susuhayb sa tigyan na pagana ang asira taman sa disiran makatendu sa yamana niyan na da kau pakatangkiran asaka tau amama ayamana niya na isimbiran ayamana niya na isimbiran si ko Umar na miya karere ganan ada dinanan ayamana niya na kanaubaya pakantapansan na miya pakaya mamagana sumya pantag kasusuhayb na sahaba na natagarong uwan kanaubaya sa kanya ni mapapantag uwan na ikadua nang utwa kapakanan niya sa utang mga tao na ayan tapon nang utwa diran kap mumusawira wanta isimbiran si Umar. Ano ba yan tapon na bayran di gawin ni si Umar? Allahu Akbar. Alagi dagi ngaya ula-ula tanong sa ngaya masayman to. Ayan tapon nang utwa yamanan niya na diran kiawid niran akal sang utwa antay pagasambi ko Umar. Nagyutoy sa bapating Umar pagan ang asira. Pagan ang asira. Owa. Natantuan na yamanan niya na maliwanag. Yamanan niya na dinyan kakebeluya dalil sa bayamanan niya na batigaan na miya pa kaya kimabuso ka pamagano miya pantag. Why? Tantura mawatan. Tantua pagkasilay so yamanan niya nakadalil. Ubagyan na ni indalil ka sa mapapakay ko miya pantag ang utwa kapumaganayran sabab sa Umar na siuguyan susuhay paganaan yan sa mga tao. Why? Na ayamanan niya na miya kawatawatan na ayamanan niya na dalil si iku ayamanan niya na kapakayang kako kapumaganaw miya pantag na paninta ko wala ayamanan niya na kaya sabutan tanok mana na nanganay katalwa daliliran pembeluin ira na ipumbulang iran si sanggutua hadisu jarir kagiman nga mga daliliran na ayatatargi teniran nangutua kapumbulang iran sang utwa hadisu Jarir bin Abdillah na nakagia uman ni aluin iran na dalil na miya karere gak na uban niya nakabubulangi agi yung utwa
hadis Jarir bin Abdillah. Wa. Na lagi din na nanganap yang aluitan wa talwa daliliran. Yang mana niya nang utwa hadis o Asim bin Kulayb mi alwi akong kumuna video. Nagugiya nga iya hadis wa Aisha nakate apya kareg tanupan. Nagugiya nga iya athar mi akatitian ko Ahnaf bin Qais. Wa. Na ikapata daliliran nagyang utwa mi akatitian ko pianutulu Imam Al-Hafidh Abu Nuaim si ko kitab yan na Hilyatul Awliya volume 4 safha 11 agi nga ya athar mambuini na si imya katitian ko Hashim bin Al-Qasim pianutulur kami at tigiyan ng Asja'i miya katitian man si ko Sufyan Peter o Sufyan Peter o Taus innal mauta yuftanuna fi quburihim sab'an wa kanu yustahabbuna ay yut'ima anhum tilkal ayam kataya Peter o kuno Taus na padanan si ko mga tabi'in Peter o kuno Taus amata na sumiyamatay na tetap pengansiran si ko mga kuburiran sangkot wa sulda pitu gawi. Allahu Akbar. Matango na sumiyamatay na tetap pengansiran sangkot wa ayaman niya na sumasagad siran sa margin. Si ko mga kuburiran sangkot wa sulda pitu gawi. Wa kanu yustahabbuna ayut imanhum tilkal ayam. Na aya ko na betadiran na pakasusunat teniran agiyong kuto kapupumagana o mibabagakiran sangkanan na yamanan yan, mibabagakiran na pamilya sangkanan na yamanan yan ng mga gawi. Nakatan, ginan, biluiran na yamanan yan adalil. Na naustod, nagyangan na hadis, gyangaya athar, na yami tuturo yan. Nagyang utwa pa man na kapumagana. O, si ko suldo pito gawi. Na gyangaya athar, na dia ya kekuat dalil. Ino to na dhaifaya. Miya kalubay-lubay ang kaino na yakatiroon o mga muhaddithin na sanadiyan na dhaif. Ino to nakagi susanadiyan na mungkati. Tuneptiro na mungkati miya putol. Mapuputol susanad. Ando mapuputol ang uto sanad. Si ko Sufyan kagimuta Sufyan san miya aloy naginan su Imam Sufyan at-Thawri. Aguso Taus. So Sufyan at-Thawri, Aguso Taus, na da bayran dasiran maka prauta. Da bamiya panutul. Ay mana niya na mungkati, agi ang na hadis. Uway. Kandi ketun sa patot, ay mana niyan na mapunutulu Sufyan, so makapupun si ko Taus, ay mana niyan na dasiran na, upamana, daun makasumbang sa ilmo kasutaos na miyatay sa kanyan kuragun a 101 ko hijri na so Sufyan at-Thawri na inimbotas kanyan si ko 97 ko hijri ayamana nangot wakya pa tayo taos na ayabuwa idad o Sufyan at-Thawri na sobra ba din teluragun makagiginawa so patragun ayamana niya nawatan ando man ay kapakapunutulian sa punsi ko taos uy nagyutitig mga ulama, giyangan na hadis na mungkatian, giyangan na athar na mungkatianan, na sabab ko kababalo niya na mungkati dhaif, na diyanan kekwadalil. Diyanan kekwadalil. Uwat, kamatitipid susa na diyan. Si ko Sufyan, o pagalatan no Sufyan, nagusto yamanan niya na taos. Nagyuti sabab, agi nga iyayamanan niya na athar, na diyanan kekwadalil, diyanan kaptindigan sabab ko kababalo niya na dhaif. Na pumaninta no si wallahu ta'ala kaya sabutan tano agi nga kaya pakarinega tano sa nga mga daliliran kuweniran ang mga dalina sa kapakayairan si ko kapumaganaw miya pantag nagugiyang kayayamanan niya na kandalimakan nakati langun tano miya pakarayag agi nga nanayamanan niya na pat ipundaliliran dua timan na hadis dua timan na yamanan niya na athar na asar katiano daniyo agi nga iya kiyaw saya kurkanuron na insyaallah na diganwiran din malimpang. Diganwiran din na yamanan niya na malimpang sisagi nga iya mga limpanganiran
akapugusariran sa mga dalil, so kanauban yan antap, naruiran na yamanan yan na pagkaantapa, kumanin tanong si Wallahu Ta'ala, lalayon tanong yan tufikan, sa aya kailaya tanong ko benar, may lay tanong su titu benar, na kaunutan tanong, na gumaylay tanong su titu ribat, na kapananggilan tanong, sa saya kubukman temana, sa sila mongkus kanu peruman. Wassalamualaikum warahmatullahi